Guys, majong buntag ka natang tanan. Sa jukog luto dari guys ya. Mo na hang ibaligja karon ato sa eskwelahan turon. So agi ko anda ni guys, bulanghoy og saging. So hasa sang gikutingan og bulanghoy, ang iputos bag saging. So guys, mo na niya gahang naluto ya. So halin kadto ni ato sa eskwelahan guys. Okay, affordable kadto ang price kay tag 5. Kasi guys na. Kana nagnaluto, kana nagibutang dana kay arong ipatuon na siya. Sa pang order diha, pwede ra jud ka ajo. Basta daras Alicia to, alas lado. Sorry jud ka ajo. Kinahanglan na siya guys, humod din na siya sa kuan mantika. Kapag kumahuman og luto. When may assistant papagabrel. Morning guys. Morning guys. Ako na gano'n mariatanan. Siya? Sanang ulan. Then mani ang mga giluto karon turon. Kuha na siya na guys og white sugar. Hindi man pud as in white sugar. Daghanon. May ragat. Budbud ra ba? Kuan. So lamin na siya guys. Tamis na na sila kay saging man na. Okay kaadyo. Busog din mga bata na ba? Kaya mga baligja to sa eskwelahan kay okay man po mga makabusog man kasagaran ni baligja to guys is kana dyan makabusog mga chichirias kay delikado to na siya nasa ibutang darhe na pag 5 pesos guys nalakay ingani makabusog na siya. Kumaan mo na pa na sa ilo ni Diri. Swerte ba? Makita pag piso. Hindi pabawas ng mga anak. Hindi ka mo swerte. Hindi pabawon. Sige na kung luto nga ni guys. Sa una pa. Dato pa mispikas bahay. So ito pa na kita sa mga video sa una. Mga solid followers na mo. Order ako nga sa una online karon kay pabor naman ang umaligda dito sa eskwelahan kay Thomas Kim Kim. So 3 hours na to lingkod na nakita. Ang naluto guys 35 ka buok kunja times 5. Pero kuhaan pa nis bawon ni Kinkin nilang tulo. Kuhaan na nilang pangbawon. Yeah, guys, tag 5 ang buok, palit na mo. A few moments later. Yes, uli namin. Nahuman namin yung paninda. Kaya din ang Kim Kim. Panggawas ni Kim Kim, manguli namin guys. So, kalawis ginoo na hurot guys kindi nga 30 ka bukang gida. Ito na hurot na halin 150 po siya. Di pa mga makain ka ito manggiluto ganiha nga katong saging nga hanggi nan ubulang huy na hurot pod. So kwanto sa kabuok kanang 35 man to sa kabuok. Gibawon man sa mga bata kuan. Kakuya Gail papila pa duha ka Kim Kim duha ka Kuya Kinkin. Isa ray ka Kuya Kinkin giko ha? Oh, isa ray giko Kuya Kinkin. To So dahay kuan 30 ka buok so nahalin po to sa tanan. Salamat ka jo Lord. Jadi api mga biskwit na halinan pud mi. Salamat ka ajo. Mamaya balik jad to sa eskwelahan di ko maka video kay nabinaog ka nang naay magkupot ng mga bata. Kana may mamalit, kaluis Ginoo na mapay mamalit. So paana. Nakahalin ning taon pud. Salamat ka jo Lord. Makabaon ning tawag ang mga anak kada adlaw. Salamat ka ajo. Pero hanan katong naay mga halin ha sa atong jang kuhaan kay hanap pang ikumpra sa hangkanang naay ibaligja. Nga na barong ruling ra. Jag na mga ginansya nga ginagbay makapabawon sa mga bata. Karon tataod mulakaw da ay mi kay mo ato mi sa kuan merkado kay nami kuhaon gipi padani ate para sa mga bata. Salamat ka jote tijo para sa mga chikiting ilahang kuan budget para sa ilang gatas o kuan Milo kinahanglan sa mga bata. Daghan kadtong salamat So karon tataod mo ato mi paway sa ko karidjet guys. Diyan na mi si Buana Lolier. Dahil si Buana guys. Tuhan kami sa kita dahil. Salamat ka doon dito. Okay, wala yung Ano kayo mura na nagkuhan? kay Dero malaki. Yung banggas, lubot sa Purple umpos. ng grota. Purple na. Lahi. Wala na.
Nakuha na namot eh. Mangipada. Salamat ka Zote Jo. Balik sa kuda rin mangipada. Dahil natin nakuha na namot eh. Mangipada. Mag-grocery na kunos kimi-kimi. Mag-grocery na ang bajing gamay. Ano? May loko tayo ganang dako. Asag ipi ani John. May luday. Ha? Asag ipi ani. Ana sa daplen. Ani? Ay niya, 6. Then milk sa mga. Dugang pagkuha nga nito, isa kay nga nito. Sa kamay dito. Pagkakita pa ng lukaw. Anang big. Then again, Milo o milk. Ag-unod pero Ang biskwit. Ikaw. Ano man? Hello. Hi. Shout out, Ate Beng. Guwapa. Hi. Biskwit. Kani? Bingo? 300. Bingo. Orange or kani? 325. Orange bingo. Or Choco? Choco? Choco. Magbatanganan tay. Dari dekat daga. Aku rabi. Turo nas Madam Bertud. Ito. Apili sila Kuya B. Sila Kuya Gael, Kuya Kinkin. Yummy. Happy yarn. Thank you, te. Salamat ka, Azu. Mas bupagkuan. Isa pa man. Kala ka. Andi sa ko na tong Yoga. wala ilang kuan Yoga. Kimi. Ano man na? Sibuyas. Sajaw na. Man nagpamilis kimi-kimi to naman nagipa kuan counter. Kuha mig sibuyas ha. Mayra. Manami. Manami ko. ha? Aw napay ahos 3170. 3170. Paano nga pagpanakot? Mga pang grocery ag bajing gamay. So mangita mi dari isda. Kang tengok lang. 300 ag kilo. Thank you, te. Salamat. Palipak ng ice cream. Happy? Yeah. Happy ka ajo gamang bajing gamay te. Kana nakapalit na mig isda. Og karni. Tagas-tagasan sa das mga kabataan. Salamat ka ajo te. Okay, dara magsid dari sid usako. Karang may daghang linggi-linggi. Ice cream, naka-ice cream nagbajing gamay. Kami? Ice cream yan. Kimi-kimi guys. Guys, dahil Miss Bay, naabot namin, nahuman namin o pamalit. Das kimi, nag-ilis na kimi guys. Nakatuog na si Sagi kapoy manigani guys ganag. Sajaw-sajaw man ni. Like kapoy taon pa niya datong suroy-suroy. Ka nag ice cream, na grocery na. Grocery o para silahang baw nilang tulo. Salamat ka Zote Jo. God bless. Ug kamping kanon na dihati. Dihati. Gisud og sako kay ni masigo ni masidlan no. Da sako. So man kulingan karon. Na ice cream nila spekin kinog ni kimi-kimi. Agama kaya man na magikaon. Tagsami kaming 5. Yana. Thank you sa pakuan. Enjoy ang mga kabataan apil ni. Salamat ka Azote. Kakimi rin. Ang si Kim-Kim to nang higda og balik ako kun maadus Kim-Kim kay ganihan nagsigi gadto sajaw na. Arang gadto sajaw ni Kim-Kim na nagtutik-tuk. Kapoy lagi siya. Namis ko yakin kin mo manguling dahi guys ang tiwasan di kuling kay si Kim-Kim katubon jud as mood. Tugod siya kay ngano. Ganina nagsajaw to siya arang nidang sajaw datos kanang pantaw. Singot no mato pagkahuman nga tumig merkado. Nakuha mi sa kung ipadang ate siya. Malit ko ni siya mo ay nangumada ni ilhang mga pangbawon nila pagbibar pangbawon nilang tulo. Siya
Dapat. Kari, sudan. Sudanan. Sudan ni Giza. Budget sa mga kabataan. Yan natin. Malit may ugsula sa mga bata. Yan. Salamat ka do tido. Ito. Yata pa yung isda o karni. Mas kuan pressure di kutang. Salamat ka do ti. Magkuan ni ron un ron ng isda. Handa. Yapoy. Dutch meal. Hi, biskuit. Yapoy, biskuit again. Biskuit sa mga chikiting. Halikin eh. Tapos skin-kin guys. Ang guli dyan yung kaganina. Suko. Kami skin-kin mahuling na rin guys. Pa. Biskuit again. Ano ilahang madali-tali ubawn. Hindi na lang kapabaw na ng kwarta guys. Kay hindi na ilang makaon. Ito. Rich suko para sa mga chikiting. Salamat na natin. Choco. Ang nanguha dani guys, ang namili dani tanan sa Kim Kim. Kaya mo na itong bawang nila. Ada pa. Sabi. Nasitan. Century. Ada Miga. Ada po si Swani. Kani si Lucky. Kauban ni Baji. Kani guys, amo man ganing butangan og itlog. Namo ni mabawon sa mga bata. Sus pilugan baw nila ba. Kani pangingani kanang dinalian, magdinalian mi guys pero yung magdinalian ni kabuntag, magutan. Utan mi datos garden. Sa mga taron guys kay daghanag bunga gamang taong, makalibre jud mi utanon. Kani pang kuanan si Japang ni kabuntag ba? Labantos na bunga. Nagbunga trabantos. Mag-harvest na to pa. Milo. Na mo din eh, favorite sa mga chikiting. Milo. Kaya nag-abot nila guys dito sa eskwelahan. Mo ni ilang butangan o luto. Luto, butangan nilang Milo. Mo din ilang favorite. Salamat ka dito. Tili na. Pagpos mga bata. Sa likod. Napod. Burbrand. Favorite sa mga kabataan. Manay lang yung kada buntag. Paudon naman sila may luba or kanigatas. Salamat ka, Luti. Salamat ka, Luti Jo. E na, alit na mahukuan sa mga bata nila. Palit po may kari. Nanay prutas. Apple and orange. Salamat ka, Luti. May mga chikiting. Thank you so much, Kajote. God bless. O gamping kanunay dihati. Salamat ka jo sa imong gihatag nga pang konti grocery para sa mga bata unja. Daghan ka jo salamat ti sa imong gihatag nga kanang naay palipay atong nanay. Salamat ka jo sa imong gipahatag para ni nanay ti. To atong gihatag karon ni gaman og grocery to as kanang chapel kay top man sila ng grocery na wahi naman ko. So ako na kaabot pagbuan kanang naay rosaryo. Kay hapit na magkapistahan sa among angkuan dari kanang chapel. Santo Niño. Ay ko naglabay ni nanay atong ihatag. Daghan ka tong salamat Tete Jo. Salamat ka Jo te. Daghan ka tong salamat sa imong gi-share nga blessings. Thank you and God bless kanunay te. Amping kanunay dihate sa Ohio, USA. We love you. Thank you so much Kajo. Grabe jud guys mo kuan ag Ginoo. Grabe jud si Jam mo. Grabe jud mangita og way ag Ginoo. Ang kinabuhi grabe jud. Daghan man tud ko na agi anrong panahon na. Pero grabe din, makaingan dyan ko nga God is good all the time. Grabe dyan guys. Makaingan dyan ko nga basta kuhan dyan ka naihimpit agi mo hang kuhan pagtuo dito niya nang kapit lang dyan ka guys. Maski sa pay mong mga pagsuway nga nangabot sa mong kinabuhi. Sige sa pay mga abot nga pagsuway sa mong kinabuhi guys. Laban na dyan. Adyo dyan ka surinde. Kung kanang tanan nga mga hitabo nga tanan nga kuhan sa mong kinabuhi mga pagsuway. Iampo ra dyan na tanan, isalig ra dyan na sa tanan guys, kay tanan na dyan na kasulbaran. Kay tanan dyan guys, kay nahitabo sang kinabuhi, nakaingan dyan ko nga, salamat ka dyan Lord, kay nahitabo to sang kinabuhi, kay wa, tanan nga hangkuan, basta nakaingan dyan ko guys nga,
Siguro tanan to nga nahitabo sa kuan is kuan nay purpose ang Ginoo ngano nahitabo to. Salamat kaadyo. Daghan ko na ko ang leksyon. So daghan kong nakuan nga kinsa tong tinuuray nga ning kuan namo ana-ana na ilhan tong mga tawo nga tinuuray nga ni suporta namo. Salamat kaadyo sa Ginoo kay wa mi ni sa pasagdi sa nangabot nga mga pagsuway sa mga kinabuhi daghan. Si Janay bahala sa tanan nga nahitabo na. Basta kay hagahagay sana jang itugyan ni sa tanan. Wala ko'y kuan, wala ko'y labot ka ng mga i-judge ko nga kuan kay tao raman ta. Lisid man ko di-explain at ang kaugalingan ng sa ingana kay baon na tag unsa. Muna di na ko mo explain kay sagaan ko di ko. Muna ingan ugunsa ko sa una. Ugunsa ihang pagkatao no need to explain na kay katong nga tao nga kanang nakaila na. Kay baon sila unsa ko. Especially ang mga ginikanan, maingan sa mga ginikanan nga kinsa ba sila nga kinsa ba dahil sila, madyo sila nagpadako nimo. Salamat ka sa mga ginikanan na may suon nga suporta. Salamat ko nila kay di man taot sila kanang na ay kuan sa social media pero salamat ka adto kay ila kung i-empo nga maukil ning tawo kay Ginoo ko. Kay ano mo. Manaingan daghan ka salamat din sa tanan ti sa inyong suporta dari namo kanang na ay grabe din. Grabe, wa ko nag-expect sa mga nangabot dari namo. Manaingan guys nga after sa tanang nahitabo kung sa kuan pa human kay gibagjo sa tanang mga pagsuway sa tanang kuan sa imong kinabuhi nga mo kuan jud mo subang jud adlaw nga nindot na siya. Mo na ihang na-experience ang kinabuhi guys. Mo na kamo diha padadyon ajaw mo give up sa inyong kinabuhi. Sus Ginoo ko. Nangyan ga lumalabay ra tada ning kalibutan na mo nang padadyon na jud ta. Pasagdera na mga kuan nga mudaw nimo ingana sus Ginoo malipay gyud ko guys ug may tawo mudaw na sa tinuod lang kay ngano. Mas grabe gyud hinuon ang mga gas ng mga bot na kay salamat ka Jote. Malipay ka jud si mother. Malipay ka jud sa mga kuan. Thank you so much ka Jote. God bless. Ug amping mo kanunay diha ate sa Ohio USA. We love you. Ug salamat ka jud ko ni ate nga nawala jud ang stress te tungod sa kuan. Diba na ka te. We love you. Amping kanunay diha te. Amping kanunay sa kada adlaw ninyo nga biyahe te. We love you all. Salamat ka dyan yung tanan, te. Salamat te. We love you. Salamat yung tanante. Daghan ka dun salamat ninyo tanante. Salamat sa blessing. Ang si Kim ito nahigda ubalik kay kapuy itong sasaw ganiha. Guys, then akos bye. Nas mother. Napunta. Timing ka sa pag-abutan ani hapon sila tanay. Nay Hapon bulanghoy kuan, na ay luto, lami ka jug kuan nas nay bulanghoy. Nay puso ng saging, nay buwad. Kana sila mother guys na timingan na ni hapon sila nanay. Kanang na ay dati nas nanay ay imong gipahatag nga kuan dia. Dati 1,000 parang nanay. Nagipatag ni ate nay. Salamat ma'am. Eh makapalit mi sila. Buhat na gulay ang kuan. Sudan. Salamat yung kapalit mi isda. Kapalit og isda. Hapit na mag pista dali sa among chapel. Pistahan sa amo ang Senyor Santo Niño karong 20 na no? Sa 20? 21. 20? Sa 20. Santo Niño. Lipay ka Diyos na naiti. Salamat ka Diyos te Jo. Daghang salamat Jo sa inyong gihatag. Inyong gihatag dito na namo. Palit mig dugang sudan na itong kapilya. Sa among chapel. Salamat te. Liapon si mother. Wa pa man maluto ka mang isda. Ako kada dari niluto. Ko saan to papagabril sige sa tunga unan at dana na sila nang hanggang manggod ko dari kuan kanang na ay kudkuran kay anda mo lagi na kay para ugma na pa sa mga lutuon mo bananakyo manggod ko ugma dagang ikuan kanang na puno nga na kinugay lami man nay no lami na si guys man hang niluto sa una mayhang mo do hang luto ba marsag hang minatamisin Saging bima gusto rin ako sa palit mga bata. Mabitaw to. Kuan. Aw di kwanto ha giputos ganiha og kanang bulanghoy lami urot. Kanang kuan maruya. Turon no. Turon agamang tawag dari guys.
Salamat Tejo. Dahil nang nahatid ni nanay. Timing taon na ni hapon sa nanay. Dahil lang luto. Bulanghoy, o kamuti. Diyan na puso sa saging. O pa man malutog ang mga sidaan. Tanong kamulo pa magluto. Kaya gahugikan pa pag ko nagputos o ka nang na-skindi. Ngama ko kay skindi kaya para ugma ba. Adyo na laman. Lingkod-lingkuran na tutulog ka oras na yung halin. Nagmay. Luto pa ko ka ng bananakyo para kuan. Lingawan ba? Hindi masayang ang oras sa itong maghuwat sa estudyante. May pa si Mother Earth. Salamat. Ang God bless ninyo kanan diha. Amping mo. Salamat, Injote. Lipay si Mother T. Malipay ko na. Kapalit ng sira. Ugma. Palit na yung tawag sidaan. Salamat kay Jote Jo.